Naanod sa kusog nga bulog sa tubig baha ang usa ka lalaki sa Talumo River, Kalinan, Davao City, Domingo sa hapon, Hunyo 30. Sa video nga kuha sa residenteng si Ina May Osiones, makita ang lalaki na nagpauyon sa banda sa tubig baha na nagsubay sa dakong dike. Madungog ang kabalaka sa mga residenteng nakakita. Gila ang lalaki sa video nga si Wilfredo Hambo, 48 anyos, nga residente sa Purok Size, Nable, Barangay Kalinan, Poblasyon. Subay sa report na hugmak ang kalsada nga gitindugan ni Wilfredo kay nakankan ang yuta, hinungdan nga nahulog siya og naanod. Sumala sa mga residente, kalit kaayo ang panghitabo. Gisulayan pa og salbar sa mga tao sa Wilfredo pero tungod sa kakusog sa bulog sa tubig, naanod siya paingon sa Teachers Village nga ubos nga bahin sa Talumo River og dito na siya naluwas sa mga ni-rescue. Dagang residente ang nakakita sa panghitabo. Gapon, mga sayo siya, mga alas 3 kapin, baha pa ni hinahinay lang gamay ra. Tutitiod, sakit na kong tili, naaw ko diya at tanaw ko bahala. Ay mo kumpiyansa kay kaon na mo ni diri. Kaon na ba sa tubig. Amo kumpiyansa niya tutitiod na kusog man na dagko na kay truso barang agi ba. Ay mo kumpiyansa kay buhawi na. Hawa mo. Ano kumpiyansa? Tiyo na ito, wala na. Dako na siya. Nangahugmag na, lugte na yung mga ngana. Lugte na. Swerteng naluwas si Wilfredo gikan sa peligro. Wala damhan ni Wilfredo ang mahitabo kaniya niya tungtungura kay igo ra siyang mibadlong sa iyang mga igagaw nga naadapin sa dike nga magpalayo kay basin moawas ang baha sa dike. Timing yung pagkuhan, pugmo sa dike. Napil ko. Yes, ay muna ato kung naanod ko sa nasa muna. Wala, patay na. Kusong mo yung tubig. May gunit ko kawayan. Gusto mo ko katagak. Katagak. Tapos kusog kayo, ipadulo na ka sa ubos. Pinakaubos sa Talumo River. Kaya kabutin mo dito na yung mga tao na nakakita. Pag singgit na ko, nagkukutong taga-teachers. Dito, pero dito na ko sa ubos, dakpan. Nakagunit man ko kahoy. Dito sa nila pagkonsip mo pagsampan. Dito sa kong nagpisi. Matod ni Kapitan Pedrito Angco, padayon ang ilang koordinasyon o kolaborasyon sa DPWH sa gihimong ocular inspection. Moto so far at pinakadako nga baha nga naabot diri sa Talumo River, no? Nga nakadamage din sa atong River Dike Protection Project. Nga among gibuhat, among giuna ang safeties mga kabataan o sa mga pamilya nila. So amo silang gidala dito sa atong evacuation center. Ang isolation room nga karon among gi-convert into a evacuation center. Sumala sa barangay, giabisuhan ng daan ang mga residente nga mamakwit una na hitabo ang insidente. Dili man kaayo totally damage ang balay. Dili totally damage. So, amo ba lang hearing. Pero wala gyud na totally damage, wala ni kapuyan. Na sila kapuyan. Mamalik na sila kay naman sila mga hayop. Karon among gi-assess kaganina niya pag adto na mo dito, ang gikan sa ibabaw padulong dito sa ubos, amo gi-assess. Dito na po daw ang DPWH kay nagtawag man gud ko kaganinang buntag sa City Engineer's Office ingon sila nga ang source of funds sa national government. So DPWH ang concern na karon mga ilang pud sila kopya sa among report. Matod ni Kapitan Pedrito Angco, padayon ang ilang koordinasyon o kolaborasyon sa DPWH sa gihimong ocular inspection. Kay natanaw nako dako gid ang damage nga nitabo. Nya kung doon na pa similar bulk of water nga moagi pa, kinadto gyapon nga dako, delikado. Kay dili lang inadto ang mahitabo, mas modako pa ang extent of damage. Sa nakita na mo kanina. Matud sa mga nakakita, dunay dagkong troso og kabaw ang napilog kaanod sa kakusog nga bulog sa tubig. Padayon ang gihimong inspeksyon sa DPWH sa lugar alang sa himuong rehabilitasyon sa nahugmak nga kalsada ug aron masuta ang kinatibuk ang danyos. Nanawagan ng barangay officials sa mga residente nga duol sa Talumo River na sundon ang ilang abiso aron dili sila mabutang sa peligro. Sa barangay Corunon, Santa Cruz, Davao del Sur, paspas kaayo ang panghitabo. Tan-awan sa kalalaki na minaog sa hagdanan sa dike sa Langan River. Kung pipila ka minuto, midive ang lalaki ug hangtod karon wala pa kini makita o gireport ng missing. Dila ang lalaki na sinarad tulay. Newsline Philippines. Stay safe.